Why lingaw? So karon maglingaw-lingaw ang tigwang nga si Melissa. So karon maayong hapon dinhi sa Austria ug maayong gabi sa Philippines. Mabuhay! So, manghinaot ko nga nata sa maayong pagpuyo. Maayong pagpuyo. Bahalag nagkabagyo-bagyo. Basta buhi pagyapon mo. Ha? Di ba? Napay chance. Chance is life. So, ingon ato lang. Amping ang tanan samtang may kinabuhi pa. Og salamat sa pagtanaw, og salamat, daghang salamat sa pagpaminaw. Hangtod sa sunod, higayon. Paalam. Tschüss, auf Wiedersehen.